Maghiusa kita, pagsimba, pagday, nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong buntag ug maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Anya na kita sa ikatulo nga Domingo sulod sa panahon sa Pasko sa pagkabanhaw. Ang atong ebanghelyo padayon nga nagsaysay kanato sa mga panghitabo tali ni Jesus ug sa mga apostoles. Human siya nga mabanhaw. Aron paghupay sa mga kasubo, kahadlok, kapakyasan nga nasinati sa mga apostoles, gumikan sa kamatayon sa ilang gituohan nga Mesiyas, si Jesus nagpakita kanila aron paghatag og kasiguruan nga wala mapakyas ang ilang pagtuo ug ang ilang pagsunod kang Kristo. Manghinaot kita nga diha sa atong padayon nga pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, mulalom gayud unta ug maglig-on kita sa atong kinabuhi sa pagtuo. Magampo kita sa usag-usa ug pangayuon nato ang grasya nga labaw natong gikinahanglan. Pasalamat sa mga grasya nga nadawat ug pasalamat usab sa gasa sa kinabuhi. Kabaskog sa panglawas, kaayuhan sa mga sakit, kalinaw, kahayag ug conversion para niadtong mga nahisalaag ug anaa sa kangitngitan. Ug kapahulayan nga dayon sa mga nangamatay ug alang sa atong personal nga mga katuyuan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panakiusa sa Espiritu Santo mana kaninyo. Manasa kanimo. Mga hinigugma diyan ni Kristo karon gisaulog nato ang ikatulong Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Pinaagi nining Santos nga misa, hablihan unta sa Ginoo ang atong kasing-kasing, ang atong hunahuna, ang atong pagkatao sa iyang mga pulong aron pagtabang kanato sa atong pagsaksi sa iyang pagkabanhaw. Aron mahimutang takos sa pagsaulog sa Santos nga misa, maginulsol kita sa atong manasala. Itang tanan, nagakompisala ko sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsoon, kanakalapas ako dakong iyamot, sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa walang pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala,
akong dakong sala. Usa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo kuyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-unon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos.
Sumagampo kita. O Diyos, maglipay unta kanunay ang imong katawhan, human mabag-o ang iyang kabatanon sa kalag, aron ang imong gilipay sa iyang paghibalik, ngadto si Maya sa pagkasinago. Magpaabot nga mapasalamaton sa adlaw sa pagkabanhaw, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hariban kanmog sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, ang Dios sa atong mga katigulangan, nagpasidungog sa iyang sulugoon nga si Jesus. Apan inyo siyang gitugyan sa kagamhanan ug sa atubangan ni Pilato, inyo siyang gisalikway bisan kung si Pilato nakahukom nga buhian siya. Siya ang balaan ug ang matarong, apan wala ninyo siya dawata ug inyo hinuong gihangyo si Pilato nga maoy iyang buhian ang usa ka mamumuno. O gipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi, apan gibanhaw siya sa Dios ug kamo mga saksi niini. Ug karon mga kaigsuunan, nahibalo ako nga wala kamo masayod sa gibuhat ninyo ug sa inyong mga pangulo, bato kang Jesus. Dugay na kaayong gipahibalo sa Dios, pinaagi sa tanan niyang mga propeta, nga kinahanglang mag-antos ang Mesiyas, ug gituman kini sa Dios ni ining paagiha. Busa, pag hinulsul kamo ug balik sa Dios, aron papaso niya ang inyong mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo'y padanag ka nako, ang imong nawong. Ginoo'y padanag ka nako, ang imong nawong. Sa akong pagsangpit tubaga ako, o Diyos ko nga matarong. Ikaw nga nagupay ka nako sa akong kagulanan. Kaluy ako ug pamatia ang akong pag-ampo. Hibalo inga ang Ginoo, nagabuto katilinggaran, alang sa nagtuo kaniya. Ang Ginoo mamati ka nako, sa akong pagtawag kaniya. Ang
akong puloy anak. Ginoo, ipadanag ka nako ang imong nawong. Ginoo, ipadanag ka nako ang imong nawong. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga anak, gisulatan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala. Apan kun may makasala, kita may manalaban nga si Kristo ang matarong nga maoy mga tubang sa amahan. Og si Kristo mismo mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala ug dili kay ang ato ra, kundili ang mga sala usab sa tanang tao. Kung tumano nato ang mga sugo sa Dios, mapaniguro nato nga nakaila kita kaniya. Kung may moingon, nakaila ako sa Dios, apan wala magtuman sa iyang gisugo, baka kun kanang tawhana, ug wala kaniya ang kamatuoran. Apan ang nagtuman sa iyang sugo, maoy may hingpit nga paghigugma sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinudlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Samtang nagsugilon pa sila niini, sa kalit mibarog ang Ginoo sa taliwala nila ug miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Nakurat sila ug nalisang, ug naghunahuna nga nakita silag espiritu. Apan miingon si Jesus kanila, nganong nabalakaman kamo? Nganong nagduha-duha kamo? Tanawan ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil. Ako gayud kini. Ikapa ako ug makita ninyo, kay ang espiritu walay unod, ug mga bukog ingon sa nakita ninyo nga anya kanako. Gisulti niya kini ug iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug mga tiil. Apan wala gihapon sila makatuo. Ilabihan ang ilang kalipay ug kahibulong. Busa gipangutana sila ni Jesus, doon na ba kamoy makaon dinhi? O gihatagan nila siya usa ka buok sinugbang isda. O gidawat kini ni Jesus o gikawon sa ilang atubangan. Unya miingon siya kanila, kining mga butanga nga mao gayud ang akong gisulti kaninyo samtang ako uban pa kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga naisulat maing tungod kanako sa balaod ni Moises o sa mga sinulat sa mga propeta, ingon man sa mga salmo. Unya gibasabot niya sila sa kasulatan ug miingon siya kanila, kini mao ang naisulat,
nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw ug nga sa iyang ngalan ang mensahe mahintungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylos sa mga sala kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi ni ining mga butanga. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga hinigugma diha ni Kristo, ang atong pagsaulog karon sa ikatulong at Domingo sa pagkabanhaw, Paskong pagkabanhaw, itaganta sa simbahan sa mga pagbasa, ang unang pagbasa, nagpakita ka nato kung unsa ang importante sa naisulat mahitungod ni Jesus, no? Sa Old Testament. No, bisan gani nga taken na siya from the New Testament pero ginarate gyud, no? Ginarate kung unsa ang naisulat, no? Kaniadto mahitungod kang Jesus ug unsa ang nahitabo, no, sa pag-antos ni Kristo o niya sa iyang pagkabanhaw. Ang akong sharing karon gikan sa ebanghelyo, no? Ang mga tinun-an ani naa sila sa usa ka lugar kay nahadlok pa man sila sa mga Hudiyo kay bago pa man nabanhaw ang Ginoo. Nahadlok pa sila kung unsay ang ilang buhaton, unsay ilang isangyaw mahitungod kang Jesus. Then si Jesus no, nagpakita kanila sama sa duha ka tinun-an sa padulong sa Emmaus, nagpakita sad usa ka importante kayo nga mensahe karon ang nakabutang diri, no? Unya, gipasabot niya sila sa kasulatan. No? It is, sa in English pa, ang meaning ani, He opened their mind to understand the Scripture. Kaya bitaw, giablihan ni Kristo ang ilang hunahuna, ang ilang kasing-kasing, aron makasabot na sila kung unsa ang mensahe sa kasulatan. No? Importante ni kaayo mga kaigsunan diha ni Kristo. No, sa panahon nga nabalakata, sa panahon nga without the Lord, sa panahon nga naglisod ta ba sa pagsabot sa kabubuton sa Ginoo, sa mga panghitabo sa atong kinabuhi, no? Magampuon ta taabliha nga akong kasing-kasing Ginoo, no? Ang akong hunahuna, no? Pasabta ko sa imong kabubuton, pasabta ko sa imong plano. Importante kaayo, no? Nga ang Ginoo mismo ang mag-open sa atong mind to understand His will. Kana ang mga tinun-an, no, murag nahadlok pa sila, no? They were still scared, afraid. Unya, wa pa jud kasabot kung unsay tinuhod nga panghitabo na banhaw ba si Kristo or wala na gyud siya or asa man siya padong, no? Pero tungod sa gibuhat ni Jesus, gipasabot niya sila sa balaang kasulatan ug itagaan og bagong understanding, no? So importante kaayo, no? Ato pud i-practice sa atong kinabuhi ba? No? Asking the Lord to open our minds to the words, to His will, no? Ug sa atong pagsabot sa mga kahimtang sa atong kinabuhi, isip mga tinun-an ni Kristo. Ang ikaduha, ang punto, mga hinigugma diha ni Kristo, kung makabantay mo sa Santos nga Misa, nahay duha ka lamisa, no? Ang center mao ang altar, no? Ang ikaduha mao ang lamisa sa pulong, the table of the word and the table of the Eucharist. Kinahanglan nga masabtan ni nato, no? Kay nagingon man si Kristo nga, no, like ipasabot niya sila sa kasulatan. I want to reiterate the importance of the word during the Holy Mass, no? Kaya kasagaran, samtang unang pagbasa, unya ang uban ay naglingkod na, nang wag cellphone, mag-scroll-scroll lang, ang uban nagkikchismis ra gyud diha, wag gyud naminaw, no? So unsa man na unsay buti pasabutan ang importante baka nato ang pulong sa Ginoo. Ina kung mangutana ko karon kung face to face pa ni, mangutana gyud ko nga unsa asagi ka nang unang pagbasa diay naminaw diay ta, no? Asagi ka nang ikaduhang pagbasa karon, asagi ka nang ebanghelyo. No?
Malimtan na nato. Sayon kaayo ba? No? Tungod kay we don't take the word of God seriously. Ang mga pagbasa sa Santos nga Misa, una ang pulong. Ikaduha ang Eucharistia. Ngano man, tungod kay kining pulong nga atong gisaulog karon ang mahimong tao, mahimong pan, ang pan sa kinabuhi. It is the same word that becomes flesh in the Eucharist. That's how important the Mass is. No? The celebration of the Word and the celebration of the Eucharist, they are one. Because that's Jesus. Si Kristo mao ang pulong. Unya si Kristo mao ang Eucharistia. Importante kaayo sa Santos nga Misa nga maminaw gyud tagtarong tagana tog pagtahod ang pulong sa Ginoo. How can we know Him if we don't read His Word? No? Nigingon si Kristo, no, at the end of the gospel, kamo ang mga saksi ni ining mga butanga. You are the witnesses of these things. Kamo ang mga saksi sa akong pagkabanhaw. Kamo ang mga saksi sa akong pulong. Kamo ang mga saksi sa akong presensya sa Eucharistia. We are the witnesses. Tungod kay kitang tanan, gitawag man sa pagsaksi sa atong pagtuo. No? My dear brothers and sisters, sa atong pagsaulog sa ikatulog Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw, no? Nakoy duha ka butang nga gi-share kaninyo karon. First is, no, atong pangayoon ang Ginoo nga ablihan niya nga atong kasing-kasing hunahuna pagkatawo sa iyang pulong. Og kita, no, isip atong misyon, pasahon pud nato, no, ang pulong sa Ginoo, isip pagpakita sa atong paghigugma sa atong Ginoo. Ang ikaduha, no, sa misa, sa atong pagsaulog sa Santos nga Misa, na ang pagsaulog sa pulong ug ang pagsaulog sa Eucharistia. No? Kinahanglan, maminaw ta sa pulong sa Dios. Sama kini sa usa ka binhi, no, nga gitanom sa atong kasing-kasing, no, aron mamungag daghan sa pagsaksi sa atong nadunggan, pagdawat sa kabubuton sa Dios o pagtuman ni ining kabubuton sa Dios. Kita ang saksi nga gisaligan ni Kristo sa pagsangyaw sa iyang maayong balita sa tibuok kalibutan. Magsugod ta sa atong kasing-kasing, sa atong pamilya, sa atong katilingban, sa mga gagmayng paagi, kung asa ta pwede magpakita nga ang atong Ginoo nabanhaw og buhi sa atong heart, sa pulong, sa Eucharistia, ug sa tanang tawo nga mituo kaniya. Ug karon atong isangyaw ang atong pagtuo sa pag-ingon. Nagatuo ko sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Jesu-Kristo iyang anak nga bugton. Nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus na matayo gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron sa paghukom sa mga buhiyog sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasaluan sa mga sala, sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Dios Amahan nga naghimog bag-ong kabuhatan diha sa pagkabanhaw ni Kristo. Sa matag pangamuyo kita mo ingon, bag-oha kami sa imong pagkabanhaw, Ginoo. Pag-uha kami sa imong pagkabanhaw, Ginoo. Alang sa simbahan ug sa mga nangulo niini nga magsaksi unta sila sa pagkabanhaw ni Kristo, sumala sa ilang kinabuhi nga nabag-o. Magampo kita sa Ginoo. Pag-uha kami sa imong pagkabanhaw, Ginoo. Alang sa mga namunuan sa atong gobyerno, nga sa tinuray, ilang mapakita ug mapahikap
Sa mga kabus, ang ginaingon nga kalambuan sa ekonomiya sa nasod. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanatong tanan nga mga Kristohanon, nga ang kahayag sa nabanhawng Kristo, magdanag unta sa atong mga plano sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa biktima sa mga kalamidad, nga maglig-on kanila ang pagkabanhaw ni Kristo, nga nahitabo human sa iyang pagpasakit ug kamatayon. Magampo kita sa Ginoo. Magwa kami sa iyong pagkabanhaw. Alang sa sulugoon sa Dios, ang halangdong tiyupilo kamumot, nga babayaw na unta sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Magwa kami sa inyong pagkabanhaw. Alang sa mga nangamatay, nga makaambit na unta sila sa himaya sa pagkabanhaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Magwa kami sa inyong pagkabanhaw, O Ginoo. Sa kahilom atong ibayaw sa atong amahan ang atong kaugalingong mga intention. Langit nung amahan, pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo, imong gibag-o ang tibuok kalibutan. Pag-uhaw usab ang among mga kasing-kasing, aron mahimo kaming takus, makiksalo kaniya nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, karon pagampo kamo aron ang atong sakripisyo dawaton no sa Dios ang amahan nga makagagahom sa tanan. Huwag ang taas Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagkain o gimaya sa ilang alang sa tagapuslan. O Ginoo, dawatang mga halad nga malipayon nga simbahan, ug gihatag ang bunga sa kalipay nga walay katapusan. Kanila nga imong gihatagan sa katarungan sa dakong pagmaya. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay magagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdayeg kanimo sa tanang panahon. Apan nila binagayod ni ining mahimayawong panahon sa pagkabanhaw kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo, ug diha sa imong atubangan manalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban.
Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw amahan ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu ron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon. Mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iyula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug malagad kanimo. Imuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi amahan ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose Palma among obispo, sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga misyonero, ug ang imong balang katawhan anya diri karon. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuwa kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, San Jose yang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayawon pinaagi ni Jesucristo imong anak.
Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Ihatag nganha kaniyo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan pinaagi sa mga pulong ang itudlo kanato ni Jesus. Mangayo kami kanimo amahan, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ng ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami, nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo ang among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa nga mong mga sala, Ginoo, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibu sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhiug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Ipakita ta ang paginigsunay. Peace.
Kini mao ang kordero sa Dios. Si Yesu Kristo ang nabanhawong Ginoo nga nagarawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo din ako ngayon. Palawag nimo ang panagpapulong lamang kumayo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. O Diyos, ikaw ang laging hanap. Ang tanging hanap na parang ikaw marupa sa tubig ang Ika'y papapastan sa dakong banal. Nagkakita ka ng iyong magdarasal. Nanalangin ako, nagtataas sa aking kamay. Magkakalang na amin, nagpapuling ialay. Ngunit ako, ikaw, amang nailay, pagkat ang tulong ay sa tuwing ay taglay, sa ilim ng iyong mga pagkaw. Umaawit akong buong galak. Magampo kita. O Amahan, sudonga nga maluluyon ang imong lungsod. O gitugot nga ang gibago mong pinaagi sa misteryo nga walay katapusan. Makadangat sa himaya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Let us now pray for the sick in hospitals, at home, or wherever they find themselves. Langit no nga Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa mga masakiton. Inaud nga ang nag-antus tungod sa sakit sa ug balatian, magaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Sa makausapa mga igsuon sa ngalan sa akong mga kaubanang Madre sa Daughters of St. Paul,
Akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider karon kang Reverend Father Dederick SVD diha sa University of San Carlos. Daghang salamat sa atong choir, ang St. Joseph Choral, gikan sa St. Joseph Pares sa Tabanuk, Talisay, Cebu. O sa atong mga lectors, gikan sa parokya ni San Roque, diha sa Lipata, Minglanilla. Amo usab nga way katapusang pasalamat ngadto sa among mga TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors sa inyong o ilang padayon nga suporta para mapadayon usab nato ang atong pagpangalagad ngadto sa atong mga masakitong igsuon pinaagi nining misa sa telebisyon. Og alang kaninyo nga buot mo tampo og mo makigduyog ni ining kalihukan, ana ang anmong mga account name, account number o GCash number diha sa inyong mga screen. O alang ni atong padayon nga nagsuporta sa hilom, daghan kayong salamat kaninyong tanan sa inyong generosity o sa inyong pagkamanggihatagon. Ang Dios manalangin kaninyong tanan. Daghan kaayong salamat og padayon ta sa atong panaw nining panahon sa Pasko sa pagkabanhaw. Ang Ginoo manaka ninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa dadang kalinaw kalipay ni Kristo. Do you ever wonder what keeps them going? Their life may seem ordinary, a routine. But behind this ordinariness is the love of God that moves them on. It may be tiring sometimes, but it's never boring. Do you know why? It's simply because they believe. They believe that whatever they do, it could bring people back to God. Let us be convinced that this apostolate calls for a superior spirit of sacrifice and deeper piety. Efforts will prove fruitless, and there will be misunderstandings from many sides. You will not have the consolation of seeing its fruits in the present. Only
at the end of your lives. How many people there are in the world who do not know and love the Lord. Apostles are needed. At the heart of every Pauline lies the conviction to save souls. Daughters of St. Paul, 100 years of foundation. We, the Daughters of St. Paul, are missionary sisters dedicated to proclaiming the gospel through the communications media. We are present in all the continents of the world, uniting our efforts in mind, will, and heart in synodality with the Church through the Pauline Media Centers, radio and internet channels, and Pauline's Institute of Communication in Asia. Connect with us at www.paulines.ph or email at vocfsp@paulines.ph or FB Paulines Vocation PH. Only God can make you happy. Only God can love you truly. Only God can teach you fully. Only God can embrace you tightly. Come, He's searching for